Hi mga higala, welcome back to my channel. Og karon mga higala, mag-loan mo ta kay perfect sa pag-loan mo kay walay init. Kay og naay adlaw mga higala, grabe ka init dire. Mapil yun mo kainit sa imuhang panit. Og uban ko mga higala, mag-loan mo ta, maglimpyo ta sa among tugkaran para mag-cutting ta sa grass mga higala. Tara! Anawa ng mga higala mong backyard. Grabe na ka. Tag-as sa grass. Need to cut na. Og diri o, tag-asa ng sagbo. Say walay adlaw today. Kay dagong murag kaulanon siya. Lagpot na ni sa hangin kay grabe kahangin ganina sa garon o hangin pa. Say moto kong garden ako nang gitanom ako ang gipalit ng kamatis. So maniyang oy nakalimtan na ako pagtanom this akong aloe vera kaluoy tirabang gamaya. Ay botang diri para di mamatay. Ni akong apple og adto ta mga higala sa atubangan para mag-loan mo, mag-cutting sa grass. Og naday ko'y apple yan, namunga na. Anang mura siya o ganang singalan ng apple. Nakalimot ko. Sige, ari na ta diri. Og magkuha ta sa ato ang boats. Para safety. Mao ni siya ang lawnmower for cutting sa grass. Rapman. Ano siya mong gigamit. Tara ato ablihan ang garage. Okay.
pag-aging na puta mga higala. Ano siya itong gamiton sa pag-aging. Mag blow na po ta mga higala ug mao ni siya ang atong gamiton nga blower. Dan na mga higala sa front ug mao ni siya limpyo na siya, di pareha sa una. Tagas kayo ang grass pero nakatingan na, so okay na siya. Hindot na siyang tanawon. Okay, ato na po ta sa likod mga higala for blowing leaf blower. Huwag na siya, mano siyang edger, mano siyang lawnmower para makat ang mga grass sa aritasag. Ita diri sa luyon na po. Okay. Tagas na kayo sa bot. Okay, arita din. Maglon mo. Itong lawnmower o nindot siya lawn mo kay walay init, di ta panington pag-ayo. Medyo bugnaw pod, so good na taglan mo din hi. Yung mga higala kana nga side man na kana taga sa yung grass dire ug dito na punta nga side, so kung ibutang dinhi na diwa pa na limpyuhi ang table kay among ipaugan ng kuan tela kay basa. So dire na punta nga side. Okay mga higala, na ako diri kay low battery akong giilisan ang battery ug mag-snack sa taog ice cream. Strawberry ice cream. Dami ni siya sa Walmart na akong palit ni siya mga higala. It's hard.
Kani ka dade o ako. Gahi. Frozen. There you go. Ice cream. Snacks for ice cream. Okay, daddy for you. Daddy for you ice cream. Ice cream, you want ice cream, Margie? Ice cream, kaon ka. Kapoy ko limpyo mga higala. Unahan ko ano nga ice cream. Hindi siya taste. Lamit siya taste mga higala. Ito tagawas. Kanya to ang dinner unya. Ako nang gimarinate. Natuon na to unya. Manog lon mo o aging. Not yet aging, hane. Low battery my GoPro. Yeah, finish. Yeah, rita diri. This is RJ. Practice baseball. Ngit-ngit now, RJ. Walay adlaw. Pero it's unsa nang orasa ha? 7. Wow, 1 hour ang akong nilimpyo. Loan mo aning amo ang yard. 1 hour na, dapat naman. What? I eat RJ. RJ, kaya din ko ano guys, crib of dili vanilla. Of dili McDonald to. Oh, og McDonald mukhaon siya, pero dili, hindi siya mukhaon. Kaya dili McDonald na ice cream vanilla. It's cold. Nindot ilimpyo kay kanang bugnaw nya mahangin nya walay adlaw munay nindot. Pero na gani adlaw init kayo. Bugnaw siya kay napo. Napay gamay snow sa bukid. Kani among gibutangan og ground cover kay agaping sagbot mo nobo. Muna yung napalid sa hangin, kusog ang hangin. Morning mga bricks. Sag-asa na lang naabot. It's cold here. As I eating ice cream. What are you doing? I can't get my ball again. Well, get. Can't get it. Not yet. Reach it with my foot. That's the only way to get it. My foot. Catch. Now bare hand. You take your gloves. Okay, mga higalang manatag kaon og ice cream. So, mag-aging na punta. Okay, mga higala, magbugno anay ng punta niya.
aging. Ako'y apple very delicious ni siya. Dua ka bunga. Marami. Okay mga higala, og mag-aging na punta kayo man na mag-don mo. So nara tawa kung man nag-don mo pero papas siya aging. Hindot na siya tanawon pero ang sa side sa edge ano tagas pa tayo. Ug mao ni siya ko ang garden na kung gilimpyuhan gabi o gahapon. What you doing, RJ? What you do? Hello. What you do, RJ? I want to go over this fence. Ano? Don't do that. Ug mao ni siya ang akong garden mga higala. Ang tamnag mais, balatong, ug nakoy ka ng gagmay na diha. Nanubo kangkong na siya mga higala. May ganahan ko kangkong. May na lang na gamay. Ug naapugoy ka ng kani siya. Kanang singalan na spinach. Ug nakoy usa ka ampalaya sa kabuhok. Ug kani mo ni siya murag atsal or sili. Singalan na Tabasco. Kani siya ana siyang beetroots. Na siya. Ug to ako'y kamuti. To bago pang nanggitib ang uban. Mao na siya ug nakoy okra. Kamatis na among gipalit ug kana siya. Kamatis na duha, tulo. Oh, ay gamay dia upat. Kamat yun na. Ano siya ug kana diha is garlic, ahos. Nakoy gamay nga green onion. What sibuyas diha anang namulak. What RJ? Get the ball from the tree. Where is it? Where is it? Up there? Okay, you cannot get that. I can get it. No. Okay, there is. There. Saan ba that? Dula na si RJ baseball. 10% low battery na. My goodness. Hindi lang mubo ang strength. Higala o ako sa ning palungon kay marag maotdan tag battery. Limpyo na diha, so dire ako sa ning mini lawn mo ni dinhi dapita kay dagko na kay sagot. Okay guys, finish aging o mag-blow na naman tayo. So
higala, nahuman na gyud mga higala. Finally nahuman na sa narong orasa. Naon na tong oras. Nag-start og 6 o'clock. Anya. Oh, 8:30 na mga higala. So 9 o'clock madulog na karon. 8:30 na pay adlaw ganina ngit-ngit kay baga kay dag-ong ganina. So nang dulong kaayo karon no, tanawa. Di ba nay adlaw? Hayag pa kayo oh. 8:30 diri sa Utah. Is limpyo na mga higala. RJ nagdula. Limpyo na ato ang tugkaran. Finally. Hours and a half na human dyan. Tawa baga ay dirig sagbot. Pagputol-putol ra. Awa ni. Nalimpyo na yung taon. Ang pagka baga dirig sagbot. Og ang apong mais sa kong garden mani siya. Og mamisbis ako para na itubig. Karon mga higala magluto ta og air fried chicken mga higala kay para sa panihapon ni siya mga higala o hapa ipakita sa inyo para siya kaniyatong lutoon og kani kanang kasunod na pod na kani manatong lutoon karon para panihapon. Ano siya atong butangan mga higala. Okay. So, mani siya mga higala. Tulo ra kabok. Higo ra ni. Namo na sunod na pod. So atong ibutang diri sa air fryer. To 350 ibutang na to og 30 minutes or 35 minutes. Okay. Naroon na po i-preheat. Ritso. Okay. Magbago tag 15 minutes atong tanawon niya. So ang bilin mga higala itong ibutang diri sa plastic para sunod na pod ni. Para ready na to cook. Nara siya. Ang nato ni sa refrigerator.
Kani butang sa dishwasher. Oops. Go. Plastic tugasan din ito. Di maayos sa kuan dishwasher. Kaya ito punibutang sa refrigerator. There we go. Oh, have corn, hane. We cook a corn, hane? Yeah. Okay. Kaming lutoon ang mais. So magluto tag mais. Amo ning gipalit sa Winco store. Nanay mais. So nagpalit ni ug magluto po ta og beans. Kay ganahan si daddy og beans. Ko kay mais pa. Tag 50 cents ang usa. Mugasan kay daghang buhok. Tulo ka buhok. Okay. What? How much? Oo. Okay. 11 minutes left na lang. Itong tanawon. Na-arrange siya. Awan na. Oh, we have no lemon, honey. We not buy. Look, you're going to buy it if you cook chicken in the season. We not know if we cook chicken. Just okay. Very good. 11 minutes left. So, ito ning butang tubig kay ato ang lutoon.
Maligo na na. Oops. My goodness. Huwag na. Ano nang pabukalan. Magluto pod ko og kanang beans diay. Kalimtan ng beans. Lutuan mga higala. Kaya ito ni butang ang beans diri. Very good, the beans. And here's the pan, not yet boiling. So, paabot ta para mabukal na ang mais. Saka ang beans. Tanawon ni, nagluto na ba ni? 6 minutes left. Oh, luto na siyang gamay. Itong batang diha. At parang luto na. One minute more. Okay mga higala, ito ng kwaon. Si mga higala. Look at that. Scoop na. Luto na siya. There you go. Ito niyo. Ug ato na siyang ikat. Nag-boil ng ako ang beans. Nag-boil na siya ang beans. Oh my goodness. Is nauga na siya. Okay, that's it. Luto na ni. Corn, wala pa siya. May palungan na. Ikat ni siya mga higala. Well, so juicy. 30 minutes cook. Okay. Sakto kay pagkaluto. Juicy.
Yummy. Ang ito, juicy. Sakto kayo siya pagkaluto mga higala. So yummy. Ito ikat ng duha. Sarap. Yummy. Sarap. Naunta. Sakto kay pagkaluto. There's Daddy chicken and his Beans. beans. 3 minutes to cook the corn. Bread Daddy toasted English muffin. Here's the corn, not yet cooked. A spoon. Next time I'm going to get different type than this. What? Great Poupon, spicy. Okay. That not spicy? No? I put along to the charger. Not yet fully charged. Ako nakoy rice kay Pilipino man ko rice na ako dili na mawala. Daddy and English muffin.
You can smell them ready? Be ready now. Hello. You gotta do it twice. There is. Bring this mopping here. Knife, butter knife. Oh no, the corn. It's gonna have to be a dessert type thing. I can't fit it on the plate. Okay. Well, if you bring things out, Hmm? it gets cold too. Yep. There is dinner, Daddy. Only this and corn. Now have a mustard now. There is yummy. It's hard the butter. I have to get another type. Huh? The Kroger. Smith's. It's cheaper than this. Same thing, olive oil, Yep. sea salt, but cheaper. Cool. Kroger. Hmm. Oh. There it is. Okay mga higala, let's eat. What? I talking to the camera, hane. Naon pa. Yummy. It was the #1 movie for 14 weeks. Pinidor ko kaya. Kapoy akong samot. Nobody knew till it came out. When we finished the movie, the script of the show, she wanted to take an A. She wanted to do screen credit. It was like, I don't know anybody that Kapoy o nunno. When we cooked it on the grill, we get it well done. Yep. It's better air fryer. Yep. The mais. Loto na. Turn off na. What, honey? I'm eating. Yeah, I'm eating. Eat now. RJ, eat. RJ. Oh, hatag ice.
Okay. Oo nga, maraming mga higala. Ganyan ko na tubig para di kayo tamis. Ayan. Mga higala, that's it for tonight video mga higala.